Tulo ang patay human magkabangga ang duha ka mga motorsiklo sa National Highway sa Barangay Malabuhan sa Siaton, Negros Oriental. Naglangkob sa maestro, 27 anyos nga rider ug ang iyang angkas ang namatay. Sa investigasyon, nagsubay ang maestro sa National Highway sa Barangay Malabuhan, paingon sa Siaton proper. Samtang ang 27 anyos nga rider nagpadagan subay sa National Highway gikan sa Siaton proper paingon sa Zamboanguita. Apan kalit nga mi-overtake ang 27 anyos nga rider sa gisundan nga sakyanan ug nabanggaan ang motor nga gimaneho sa maestro. Base sa investigasyon, parehong kusog ang pagpadagan sa nagbanggang mga motorsiklo. Padayon pa ang investigasyon sa maong insidente. Pag-abot atong sa may gamay nga kurba after sa DPWH, ang Skygo ni overtake. Sa pag-overtake niya, nilapas siya sa lane, tapos nipunta siya sa lane sa sniper. Muna to siya nga nagkadasmaganan sila.